Hello, maayong gabi sa tanan. Hallelujah. So, salamat sa Ginoo nga niyami karon naron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Salamat sa kahigayunan gyud nga gihatag sa atong buhi nga Dios ug sa atong pastor Pastor Alfred Caslam nga niapod kami aron mag-share pud sa pulong sa Ginoo alang kanatong tanan So, maayong gabi sa tanan nga nagsunod sa live So kanunay mo nagsunod sa live. Salamat sa inyong kinabay mga igsuon. So before ta magsugod mga igsuon o before pud mi magdaig sa ta mga igsuon. Hallelujah. Atong awitan natong buhi nga Dios. Saligan sa tanan na mong
Spirit, Lord. You're welcome in this place, Holy Spirit. Salamat sa mga pag-iya ka namo, Ginoo. Sa matag pulong nagagula sa mga baaba, Lord, your Spirit and their life, Lord. Salamat, Holy Spirit, sa presensya, Ginoo, Diyos, Lord. Nagalipay sa matag usa ka namo, Ginoo. Lord, ang tanan, Ginoo, Diyos, Lord, nga pagbuhaton, Ginoo, ikaw may mayo, Ginoo, Diyos, Lord. And salamat kay Ginoo sa mensahe, Ginoo, nga giandam alang, Lord, sa katawan, Ginoo. Salamat sa paggamit ka namo, Lord, nga matag pulong nagagula sa mga baaba, your Spirit and their life and their power, Ginoo, Diyos, Lord. Salamat kay Ginoo, Diyos, nga magbungkag sa tanan mga kapus, tanan mga gahong ni Satanas, o wala na buhat sa kaaway makapinit-pit ka in the name of Jesus. Salamat Ginoo, Diyos, Lord, ang tanan mga buhat sa mga kaaway gikan sa pinagagmay hangtod sa pinakadagko, mga pukan, mga bungkag in the mighty name of Jesus. Salamat Ginoo, Diyos, Lord, kay ang mga ngalan Ginoo gamahanan, Lord, ang tanan mga yukbo pinaagi sa mga ngalan ng Jesus. Salamat kay Lord Jesus, Lord, sa mga gugma, Ginoo, sa mga presensya sa Lord, kalipay, Ginoo, nga mag-impart sa matag sa kanang Lord, na kami nagmalipayong, Ginoo, sa paglahig, paghimaya sa mga ngalan ng Jesus. Isa pa man, Ginoo, Diyos, Lord, nagmalipayon kami sa paglaga di akong mahagtod niya akong mabalik, Lord Jesus. Salamat kay Ginoo, sa mga kalipay sa mga katawan, Ginoo. Salamat sa mensahe, Ginoo, na humugtugma, Lord, sa kinahanglan sa mga katawan, Lord. And salamat kay Father God, sa mga hiling na dugo, Lord Jesus. Kapag sa matag sa kanang Ginoo, buhat sa kaway, makapenetrate in the name of Jesus. Salamat kay Father God, na tanan, Lord, na pasidungog pagpumaya pa. Salamat kanimo lamang, Ginoo, na mo ibalik Ginoo Diyos. Salamat kay Father God, dalay ka sa wali katapusan, Ginoo, ang kang balikan sa mga himaya. Salamat, Lord, in Jesus' name and with the power of the Holy Spirit. Amen. Amen. Hallelujah. So, wala naman ulimtan no pagpailang mga igsoon. Ako din si Fritz mga igsoon ug si Ate Angelita. Yes, balana. O at yung Angelita Banglani no. So, may gabi day sa tanan once again no. Una day mag-share sa pulong day ang akong igsoon sa Ate Angelita Balani. So mag-greet po siya mga igsoon. Yes, mga igsoon. May gabi sa tanan, labi na sa atong host pastor, Pastor Alfred Gaslam. May gabi kanimo, Pastor. Ingon man sad sa iyang asawa, si Pastora Jima. Hallelujah. Iyang asawa nga gwapa, ug uban sa iyang pamilya, iyang mga anak, si Pastora Dara, nga iyang anak nga gwapa, si Deborah. Sama lang gyapon mga gwapa o gwapo si Pastor Gio, si Juas og ingon man maayong gabi ninyong tanan. No? Ingon man sad nga ani adinhi karon, maayong gabi ninyo. Og ako sab nga gigreet ang akong mga kauban sa The Word of God is Spirit and Life. No, labi na tong naa sa gawas sa nasod, no? Nga dili na lang ako tagsa-tagsaon sa pagngalan. Og labi na gyud ang mga members dinhi sa The Word of God Spirit and Life nga nananaw karon. Maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon, no? Dako kay kog pasalamat diha sa atong buhi nga Dios nga gitagaan gyud ko niya og higayon diha pag wali sa iyang pulong mga igsoon. No, ingana ka maayo ang atong buhi nga Dios. Dinhi ko na bless sa iyang pulong dinhi sa 1 Corinto 2:10. Nagtitle kini og ang kaalam sa Dios. No, dinhi ko magkuan sa verse 10. Ingon yang pulong dinhi mga igsoon, apan gipadayag kanako sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa niadtong labing tinago nga mga katuyuan sa Dios. Dahil mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga gipadayag sa matag usa nato nga diha nga katawhan sa Ginoo nga iyang pinili. Dili pod tanan mga igsuon nga gipadaygan. Kay nagingon ang iyang pulong nga ang apa nagingon iyang pulong nga dinhi sa
dinhi sa ikaduhang dinhi sa 11, walay laing nasayod mahitungod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas sa iyang kaugalingong espiritu ug ingon ang espiritu sa Dios lamang ang nasayod mahitungod sa Dios. No? Sa atong mga kadausa nato, mga igsuon, padaygan ta sa atong buhi nga Dios. Pero mga igsuon, dili nato ang pulong sa Ginoo nga mao'y magpadayag kanato sa matag usa ang iyang espiritu, dili ang kalibutanon. Kailangan mga igsuon, ang atong gamiton, ang paglakat nato diha sa atong diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsuon, ang diha sa espirituhanon, dili sa kalibutanon. Kay kung maglakat ka sa kalibutanon, mga igsoon ato ang kinabuhi nato walay nada. Pero kung maglakat kita diha sa espirituhanon sa Ginoo, glory to God, super hayahay ang atong kinabuhi. Wala tay mga sakit. Hallelujah. Kay nag-ingon sa dinhi ang iyang pulong sa 12. Wala nato madawat ang espiritu ni ining kalibutana, kundili ang espiritu nga gipadala sa Dios aron atong mabanhaw, aron atong mabaw-an ang tanan nga gihatag sa Dios kanato. O mga igsuon, kay kung ang pulong sa Dios mo'y nagprevail kanato sa matag usa, pinaagi sa paglakat nato diya sa iyang balang espiritu, ang mga tinago dinhi sa pulong sa Ginoo atong masayran. Unsay mga pamaagi dinhi sa pulong sa Dios kung ato lang basahon ang Bible mga igsuon, atong mahibaw-an ug giyahan ta sa sa espirituhanon. Busa mga igsuon, nagingon sa dinhi sa iyang pulong nga kung ikaw agamiton lang nimo ang kaalam sa Dios, dili ang kalibutanon, hayahay kay imong kinabuhi. Kay ang espiritu sa Dios wala kita, kay ang espiritu sa Dios mo'y magtudlo sa matag usa nato ka kinabuhi. Amen. No? Kay ang iyang pulong, kay nag-ingon dinhi sa iyang pulong dinhi sa dinhi sa panultihon. Hallelujah Jesus. Panultihon. Hallelujah Jesus. Hallelujah. No? 12:3. Kay kung maglakat kita mga igsuon sa mga dautan, dili mo tunay atong kinabuhi. Pero kung maglakat kita diha sa espirituhanon mga igsuon, bisag unsay mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili gyud ta matarog. No? Uban sa pulong sa Ginoo, dili ka magbuot-buot nga kini gyud imoa, kini gyud ang atong kailangan nga buhaton, dili mga igsuon, kung dili magagad ta sa atong sa espiritu sa Ginoo nga mo'y nagyas sa matag usa nato kag kinabuhi. Ug ang espiritu nga mo'y magiya kanato mga igsuon, muhatag nato kaghayag diha sa atong matag usa ka kinabuhi. Ug ang suga dinis atong lawas mga igsuon mao ang atong mata. Ug ato kining gamiton ang atong mata diha sa maayong mga buhat, kundi sa mga maayong buhat aron kita mahimo pud tang kahayag sa mga igsuon nga atong siran diha sa pulong sa Ginoo, nga katong mga igsuon nga wala pa kabalo sa kamatuoran mga igsuon. Kay ang Ginoo nga atong gialagaron dili makita ug dili pud kita maglakat diha sa mga unod nun. No, kailangan mga igsuon nga mubarog ta diha uban sa pulong sa Ginoo. Dili ta magbuot-buot, dili ta magingon nga kinanglan mo ni atong kuan buhaton. Pero magsun muabot ang panahon nga kana moingon ka nga kana imong buhaton. Pero kung maminaw lang ka sa pulong sa Ginoo uban sa iyang balang espiritu, makaingon gyud ka nga dili di ay ang imong kaugalingon mo'y matuman kun dili ang pulong sa Ginoo. No? Kay maayo kayo ang imong kinabuhi kung maminaw ka diha sa pulong sa Ginoo. Kay makabarog ka igsuon, dili nimo kaugalingon kun dili ang pulong sa Ginoo nga mo'y magiya kanimo. Mao ka na ang giingon sa Ginoo nga hayahay ta, mula hutay lang ta. Mula hutay ta uban sa iyang pulong uban sa pulong sa Ginoo. Kay ang iyang pulong maoy importante. Word sa Ginoo mao po'y the best. Bisag unsa pa ng mga trials diha maabot sa imong kinabuhi. Ang labing trials nga imong diha ma-met ang imo diha sa imong pamilya. Pero dili lang gyud nimo tan-naawon mga igsuon. Kay kung maglakat ka diha na nga ingana ang imong kinabuhi,
wala gyud kay maangkon nga ganti diha sa Ginoo. Hallelujah. No? Kinailan ng mga igsuon diha sa pulong sa Ginoo. Nga nag-ingon diha siya sa pulong sa Epeso, nga bisag unsay mga pagsulay sa atong kinabuhi, ato ginang pangandaman sa mga trials karon nga ni kaning mga buhat sa mga gobyerno nga dili maayo mga igsuon. Kailangan nga dili gyud ta mo tuon ang mga balita-balita kay ako mga igsuon, dili gyud ko maminaw ng mga radyo. Kung mag-open na nga ako ganing bana nga ingana mga balita, ako gina siyang palungon. Kay kana siya magkalibutanon. Pero kung maglakat ta diha sa iyang pulong mga igsuon, ma-aware ka sa panghitabo nga umaabot, ay di ay makag-istorya bitaw ka sa balang espiritu nga Lord, karong adlaw ikaw magagiyas sa akong kinabuhi. Nga ingana kung makag-share ko sa akong isig katawo, ikaw gyud mamuhat Lord, dili ako. Moto nga ing mga igsuon nga mga trials dili man pariha ang mga tawo batasan na ay imong mashiran nga insultuhon ka, nga ipabation ka, ipuspa ka, nga grabing pamalikas, pero dili lang gid nimo lang naon mga igsoon ang imong tutukan ang saad sa Ginoo, no? Mutuo sila og sa dili, ang importante nga nasiran nimo sila sa pulong sa Ginoo. Kay moabot ang panahon, dili na ikaw ang paninglan sa ilang dugo, no? Kana kay ingon kay karong sa panahon na mga igsoon, kay inig-share na ako sa mga pulong sa Ginoo sa akong mga silingan. Dagahan man mo ingon nga ingana muna. Pero Lord, ikaw mamuhat. Ikaw gyud ang akong guidance sa kinabuhi. Kay ingon man ang pulong niya sa Ginoo, no? Kung mag-share ta, kailangan gyud nato nga batunan nato ang kaligon. Dili sa tawhanon kun dili diha sa balaang espiritu. Kay naglakat man ta sa balaang espiritu, dili sa kalibutanon. Amen. Kay nakig-away ta mga igsuon, muna yun na to nga, kinanglan kong mag-share ta sa pulong sa Ginoo. Ingon siya sa Epeso 6:11. Ingon siya nga, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, nga gihatag sa Dios kaninyo, aron makasukol kamo batok sa mga pagpanlimbong sa yawa. Amen. Oh, kaya ang mga abito nimo mga igsuon na amang gyud na. Labi na kung siran nimo sila, labi na katong mga taong mga plahubog, dili gid sila mo tuo. Dili gid sila mo tuo, bot bitaw. Pero basaha ang pulong sa Ginoo. Muna, kung na-bless kay ko nga, mingon din sila nga, akong gashiran sa pulong sa Ginoo, mingon ang uban, nagpasalamat daw sila nga, bisan wala daw kuno sila kabalo sa kamaturan, pero kanang naay tao gigamit sa Ginoo. Ako lang silang pasabton nga muna ing ana nga mutuog gyud ta nga na ang atong buhi nga Dios dili makita. Kay ang atong Ginoo sa diha nagpalansang sa cross, nabanhaw na. Miingon din ang uban nga bot-bot kunong tinuan nga pariharamang kuno gyapon ay Ginoo. Pero dili man ta makiglantugi diya sa pulong sa Ginoo. Ang importante mga igsoon, nga inig-share nato sa pulong sa mga tao nga wala pa kahibalo, nga kinalan mo dot-dot gyud ta. Kay ang kadaugan sa matag usa nato, mao gyud atong yawi didto sa atong buhi nga Dios. Ang pag-share nato mga igsoon diha sa pulong sa Ginoo, maoy dakong pribilehiyo sa atong kinabuhi. Amen. Mao nang akong ingon sa matag usa, bisan pa man didto nga magtotoo lang gyapon. Magtotoo miingon sila nga na magunsa daw ang tambal nga gigamit man gyapon na sa Ginoo. Ana ba? Makaingon day gyud ko nga wala gyud ay wala ko nasayop di ay sa pag-anhi sa the word of God, spirit and life, nga matinud-anon, nga ang tanan-tanan dinhi akong nakatunan, ang nakaingon jud ko nga lahi ra gyud sa akong naagian nga mga kanabitaw na simba na ako nga born again. Nakaingon jud ko nga Lord, nagpasalamat jud ko sa Ginoo nga iya jud kong gihatod dinhi. Amen. Nga ingon ang pulong sa Ginoo nga magmadasigay kamo. Pero saon man ako pag dasig nila nga ang uban miingon man nga
sister, nga, ang pari, sister, nga no, muingon man ang pari, nga kinalan mo inom yun, kuno, ang tao. Bini ko nga, pasagdi lang na kay, nag-ingon mapulong sa, sagdi na lang na sila kay dili tanan, pari, gwapo. Nasay gyapoy pari nga gwapo. Dili tanan pastor gwapo, pero naay pastor nga gwapo. Ug nagtudlo sa kamatuoran nga walay kahadlok nga mudasdas sa kamatuoran pagwali sa kamatuoran. Kung nakay sala mga igsuon, dili gyud ka angay masuko nga koreksyonan ka, pasalamat pa ka nga naay magkoreksyon sa imo sa mga panghitabo nga umaabot, no? Maayo kayang Ginoo nga mga igsuon. Amen. Ako yung pasalamatan ang buhi nga Dios sa akong kinabuhi, no? Amen. Nga gitaga ang nang gipasalamatan gyud ako ang buhi nga Dios nga gyud kong gitultulan sa insakto nga pagtulunan. Amen. No? Mao gina akong dakong pasalamat sa buhi nga Dios nga inakaingon gyud ko nga ang the word of God is spirit and life nga maugi dalan sa akong kinabuhi. Sa una, mga igsuon, akong kinabuhi, maglisod kog explain, pero pag anin ako dinhi sa the word of God is spirit and life. Super hayahay ang akong kinabuhi. Glory Amen. to God. Amen. No? Wala na ko'y sakit. Amen. No? Kaya healthy. Uban sa akong mga anak. No? Ingon day, makaingong yun ko ba nga, maayo gid kay ang Ginoo sa akong kinabuhi sa matag pulong nga akong mabasa diha sa iya, gitagaan gyud ko niya og guidance, gitagaan gyud ko niya og kusog, gitagaan gyud ko niya og long life, no, gitagaan gyud ko niya og kanang pastor nga matuod gyud nga muyagyag sa kamatuoran nga ang tao nga wala pa kabalo sa kamatuoran makabalo gyud kung mubasa lang gyud ta, kung unsa itudlo nimo ang ato lang gyud nga mosunod gyud ta. Ang pulong nga matag tudlo lugar metag itudlo sa pulong dinhi sa Bible, atong itisok sa atong kasing-kasing. Mao gini atong kalambuan, dili gyud nato ibaliwala. Kay ang importante ang word sa Ginoo. Amen. Dili kay magbuot-buot ka ba nga muni ingana maminaw gyud ka sa Holy Spirit nga mo'y guidance sa atong matag usa ka kinabuhi. Kay ang Ginoo maayo gid kay sa nga tanan. Amen. No, dili baka ko nang atong buhi nga Dios. Ug unsay gisaad niya sa ato, iya gyud nang buhaton. Amen. No? Amen. No, salamat kayo sa pulong sa Ginoo nga iyang gihatag kanako. No, hallelujah. No? Wala ko kulbai kay first time yun ako, hallelujah Jesus. Hallelujah Lord. Salamat kayo God Lord, no? Sa imong paleg sa ako Lord God. Wala ko kulbai, hallelujah, by faith. Hallelujah Jesus God. Hallelujah. So, salamat Lord nga sa imong kaalam Lord, sa imong balang espiritu nga ikaw good Lord ang nagaguide sa ako. No, gihatag sa dako ni sa akong kauban si Sister Rich. No, glory to God. Hallelujah. So, hallelujah. So, muda niya siya mga igsuon, itong ginaingayon ni Pastor nga naa siya cancer, no? So, giayo siya sa atong buhi nga Dios. No, mugawas ang iyang pagkaon. Ano, sa iya, no? So, wala, muna siya nga maayo sa Ginoo, no? Sa atong kinabuhi. So, before day ko sa mensahe mga igsuon, mag-greet sa day ko mga igsuon. Greet na ko mga Durog family, no? Diha sa Talidhay, sa tanan no Durog family, no, sa bisan asa nga dapit, no, ug sa akong papa nga nasa Agusan del Sur, ug akong manghod nasa Talakugon. Akong maigsoon na sa Talidhay si brother, maayong gabi brother. Og akong pinakagwapo nga bana. Amen dayon. Hallelujah. Oh, naadiri karon mga kagupa. No, si Kenneth, si Jetro. Kagupa. So, maayong gabi, no. Naadiri sila diri karon, no, sila Ate Dara, si Pastor Gio, successor, no.
Tidara, ang pinakagwapa, no? Sa ano? Wala si Debra manggod. Gwapa gyapon. Hallelujah. So maayong gabi dahil sa tanan, no, sa mga naminaw sa ila Pastor Jury Catarata, uban sa ila Pastor Ria, no, sa tanan nga naa din na lang Russell Tumbalang, lang Pastor Bernie Sinagunya sa Mati, uban sa yung tibok pamilya sa tanan members sa the Word of God Spirit and Life sa Mati, sa Kapastor Chupilo Yumo sa Bohol, sa tanan membro din ha sa Kapastora Vivian Lizardo sa Kabuyaw, Laguna. So maayong gabi dahil sa inyong tanan, no. So dininata sa atong mensahe, no, sa atong buhi nga Dios. So ang gihatag sa akong maigsuon is dirita sa Roma 5 versikulo 8. So Roma 5 versikulo 8 ingon ang pulong diri, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini nga bisan sa mga makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Verse 9. Og kay namatarong naman kita karon pinaagi sa iyang dugo, labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Verse 10. Kay kun sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios, kita gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nan karon nga napasiguli na kita, labi pang luwason kita pinaagi sa iyang kinabuhi. 11. Og dili lamang kay kinira, kundili nga nagakalipay usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kang kinsa nakadawat kita karon sa pagka pinasiguli. So ang Dios magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong, no. So nagaingon ang pulong diri sa Roma 5:8, apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato. No, tungod sa gugma sa Dios, iyang gipadayag, no, iyang gipadayag dinhi kanato pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak. Aron kita mapasiguli diha sa iyang mapasiguli diha kaniya sa atong Dios. No, pinaagi kang Jesus Christ nga nagpalansang sa krus dito sa Kalbaryo aron nga atong mga sala mawagtang, no, pinaagi sa iyang dugo, no, sa pag-ula sa iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Aron nga kita mahimong matarong atubangan sa Dios. No, dili pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong, no, atong kaugalingong buhat, kundi pinaagi kang Kristo Jesus nga mo'y nagpamatarong sa atoa. Amen. No, kay kinahanglan mangud mo nang ginatudlo ni pastor nga kinahanglan nga dunay balaan nga mo'y mag ako sa tanan ba sala sa katawhan tungod kay walay lain nga angayan nga mubuhat niya na kundi si Kristo lamang gyud, no, ang bugtong anak sa Dios. Kay siya balaan wala siya sala mga igsuon. Apan gipakasala siya sa Dios aron nga kita ang atong mga sala atong mga kwaon niya, no, iyang gikuha aron nga kita mahimong matarong atubangan sa Dios. No, muna nga kay namatarong naman kita karon pinaagi sa iyang dugo, no, iyang dugo mo'y nagbalaan sa atuan, iyang dugo, no, ang dugo ni Kristo Jesus mo'y katubsanan sa atong mga sala, no, mo'y naghugas sa atong mga kasalaanan. Labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios, no. Amen. Pinaagi kang Kristo Jesus, luwason kita, no, sa Dios. Pinaagi siyang kinabuhi, no, gikan sa kapungot sa Dios. Mubita nang gingon sa John 3:36 nga atong basahan mga igsoon. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo sa John 3:36. So ingon siya diri, ay, salamat Holy Spirit. Ingon siya din nga, ang musalig kaniya or ang mutuo kaniya, umutuo sa anak, may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili mutuo sa anak, dili makatilog kinabuhi. Hinunoa ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. So ang kapungot sa Dios magapabilin sa tao nga dili mutuo sa bugtong anak sa Dios nga nagpalansang sa krus tungod sa atong mga sala mga igsuon. Siya ang Dios, hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo igsuon. Ug walay laing ngalan nga gipadala no diri sa kalibutan nga ang tao maluwas. No, hayahay ang tao nga naay Ginoo. Hayahay ang Ginoo ang tao nga dunay Jesus, no, sa iyang kinabuhi, sa iyang kasing-kasing ngano man labi patang luwason sa Dios. Yes. No, bisan unsa ang klase nga katalagman sa kalibutan, kung ikaw nagtuo ka sa Dios, dili kaniya pasagdan mga igsuon. Amen. Kay ngano man ang Dios matinud-anon siya sa iyang pulong. No, kung moingon siya nga luwason kaniya, luwason jud kaniya. Amen. No, nganong ang tao wala maka sinati sa gahom sa Dios, di man gud motuo sa iyang pulong.
No, ang requirement mo bitaw nang ginatudlo ni pastor, ang requirement gyud sa matag Kristohano, no, mutuo ra siya sa iyang pulong. No, mutuo sa pulong sa Dios. Mo bitaw nang gingon sa James nga wala mapaabot ang tao kung siya magduduha. No, ang taong maduduhaon sama siya sa balud nga ginakuso-kuso, no? Nya mo lagi na mga igsoon nga ang gusto sa Dios nga maiusa ang imong nahuna sa iyang pulong. Mo bitaw na ingon ang pulong sa Ginoo sa 2 Corinthians chapter 10 verse 4 nga atong basahon mga igsoon, no, ingon ang pulong sa Ginoo, no, sa 2 Corinthians chapter 2 Corinthians chapter 10 verse 4. Ingon siya diri mga igsoon nga diri nato isugod sa verse 3. Kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundili tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan ug ang tanang mapahitas-ong babag nga nagaali batok sa kahibalo sa Dios. O ginabihag namo ang tanang panghunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. No, atong bihagon gyud atong hunahuna mga igsoon diha sa pulong sa Ginoo. Kay kung kini mabihag man gud siya sa pulong sa Ginoo mga igsoon, muna nga ligon ta mga igsoon, ligon ta bisan unsay mundanga sa atong kinabuhi, makapadayon ta igsoon kay we are born victor. No, we are born victorious mga igsoon. Muna ang gi-impart sa Ginoo sa atong mga igsoon ba nga kita iya ta sa Dios nga madinaugon, no? Amen. Kay dako si Kristo nga nagpuyo sulod sa atong kasing-kasing. Muna nga hayay ta mga igsuon kay ang atong gisaligan nga Dios matinud-anon sa iyang pulong, no? Amen. Ug ang tanang pabor ihatag niya sa atoa mga igsuon. Usa lang gid mga igsuon, likayan gid nato ang pagpakasala. Kay ngano man ang pagpakasala mga igsuon, munay makapahilayo sa atoa sa maayong butang ba nga giandam sa Dios alang sa atong kinabuhi mga igsoon. Muna bitaw nga ang gusto sa Dios nga magmaputlit ang mga igsoon, ang gusto sa Dios nga kay Dios, ang Dios balaan mo gud ang Dios mga igsoon. Muna ang gusto niya nga kita nga nagasunod balaan pud mga igsoon. Ug nabalaan ta pinaagi kang Kristo Jesus. No, dili pinaagi sa tuang mga buhat mga igsoon. Muna ang gusto niya nga nagakalipay ta diha sa iyang presensya ba. No, kay wala man gilain nato nga kalipay makatagba sa atong kinabuhi si Jesus Christ ra gyud ang tubag sa tanan, no, tanan mga pangutanan nimo may tungod sa kinabuhi, tanan mga pangutanan na may tungod sa kalibutan nga nagahitabo karon si Jesus ra gyud ang agampulong sa Dios mo'y katubagan sa tanan. Hallelujah. Mo bitaw na nga ang Dios gusto niya nga mahiusan ang atong hunahuna di siyang pulong. Kay ngano ang tanan nga gikinahanglan nato mga igsoon ihayar ging ikadugang sa tuwa sa diyang unahon nato sa mga igsoon. Kay ngano mo bitaw na ang gusto sa Dios, di ba? Iya ging wagay siya magdumili sa iyang buktong anak paghatag. No, mabasa gyapon nato na sa Roma mga igsoon. Roma 8:32. No? Hallelujah. Salamat sa Ginoo no, sa iyang pulong. Amen. Ingon siya diri mga igsoon, Roma 2:32. Siya nga wala magpahigawas sa iyang kaugalingong anak, kundili mitugyan hinuon kaniya alang kanatong tanan. Dili ba ihatag usab niya kanato ang tanang mga butang uban kaniya? No, ihatag niya ang tanang butang. No, uban kaniya, no? Mangayo manggud ta pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. No, mangayo ta sa amahan, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Yes. No, iyan ang ihatag. No? Muna ang nakahayahay nga naatay Jesus, no, naatay Ginoo sa atong kinabuhi. Kaya ang tanang butang nga atong gidesire mga igsoon, iyarang igadugang. Amen. Basta unahon na to siya mga igsoon. Moram nang kalipay sa Dios, di ba? Ato siyang daygon, ato siyang pasalamatan tungod kay wala magi ato ang mga igsoon. Di ta makapasigarbo sa atong kaugalingon. Nga nahimot ang matarong, nga nakabalot sa pulong sa Ginoo, nga nahimot ang malamon mga igsoon tungod sa pulong sa Ginoo. Kay, di ba? Makabalutas ta ng butang, no? Tungod manggod sa pulong sa Ginoo, tungod ni Holy Spirit, no? Gipadala si Holy Spirit, pinaagi kang Jesus Christ, no? Kay di ba ana man si Jesus nga iyang ipadala ang magtatabang. Siya matudlo sa tibok kamatuoran, no? Kay siya ang espiritu sa kamatuoran. Mo'y magatudlo sa atua sa tibok kamatuoran aron nga kita dili ta malimbungan ni Satanas. No, anong malimbungan ka ni Satanas? Tungod kay wala na ni prevail ang pulong sa imuha, sa imong kasing-kasing. Wala na ni prevail ang pulong sa Ginoo. Muna nga gusto sa Ginoo nga kanang atong hunahuna atong kasing-kasing maigsoon mabihag sa iyang word. No, mobitaw na nakabutang sa Colossians
Ana siya sa Colossians mga igsoon. Busa Colossians chapter 2 verse 6. Ingon siya dinhi, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo. No, gidawat nato si ikaw, gidawat nimo si Jesus Christ nga Ginoo sa imong kinabuhi. Ang siya dinhi, padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. No, magpadayon ta sa pagkinabuhi diha kaniya. Verse 7. Nga mga pinagamot og pinatubo diha kaniya og linigon diha sa pagtuo. No, linigon diha sa pagtuo. Unsa man nga maligon ang imong pagtuo mga igsoon? Basa gito siyang word, kay ang iyang word may makapaligon kanato. Muna ang gingon sa Roma, no 10:17, salamat sa Holy Spirit, nga faith cometh by hearing, no, and hearing by the word of God. No, ang pagtuo day magagumikan no sa pagpamati, no? Aron nga mo maligo na nga atong pagtuo mga igsoon diha gito sa ang word. Ang word may atong final decision mo tungkol sa atong igsoon, no? Nga pastoral nilin may gabi dahil kanimo pastoral nilin. No nga ang word man gid sa Ginoo may atong final gid nga decision mga igsoon. Kay mo matud pa ni Pablo, ingon pa si Pablo nga wala kami arang mahimo batok sa kamatuoran kundi ang pagdapig sa kamatuoran mga igsoon. Muna bitaw nga ang matag-usapan na bitaw namo sa the Word of God, Spirit and Life. Walay lain bungat kundi ang pulong sa Ginoo. Tungod kay tinuod ang pulong sa Ginoo mga igsoon. No, kung ikaw wala ka kasinati sa gahom sa Dios, makasinati ka mga igsoon sa dihang imo nga ialaw ang Dios. No? Ialaw ang Dios sa imong kinabuhi mga igsoon, dawata si Kristo. Nga imong Dios o Ginoo sa imong kinabuhi. No? Og ipahari gid siya mga igsoon. Gusto sa Dios nga maghari siya sa imong kinabuhi mga igsoon. Kay ang tao nga dili niya ipahari si Kristo sa iyang kinabuhi, maglakat gid siya sa unod-non mga igsoon. Muna nga sa diha maglakat na siya sa unod-non mga igsoon, muna nga mapuno siya sa kabalaka, mapuno siya sa problema, mapuno siya sa kalibutanong pangunahon na igsoon. Muna kapildihan sa isa ka Kristohanon. Di man siya makapadayon sa papangalagad, kinapuno naman siya sa kabut. No, muna yung mga sagbot sa kinabuhi. Hallelujah. Muna yung mga sagbot sa kinabuhi mga igsoon, kaya mga kabalaka, mga problema. No? Sa dihang maabot ang mga pagsulay mga igsoon, mundang lang sa papangalagad sa Ginoo. Wala ta gitawag sa Ginoo aron sa pag-abot sa panahon sa pagsulay sa imong pagtuo mga igsoon, muundang din ka. No, gitawag ta sa Ginoo aron makapadayon ta, aron makasulti ta ba nga ang Dios, no, nga ang Dios mo'y namuhat sa imong sulod sa imong kasing-kasing. Amen. No, dili pinaagi sa imong kusog mga igsoon, muna nakabutang sa Timothy. No nga ang matag-usa sa ato mga igsoon, no, gusto sa Dios nga makalahutay ita mga igsoon. Lahutay ra man gyud ang gusto sa Dios. Kay nga no mura man gyud na mga igsoon hantod sa imong pagbalik, no? Ang Dios mo'y nagapanglihok sulod nato alang sa iyang kagulihong kahimuot mga igsoon. Dili pinaagi sa tong buhat mo nang mahimo nato ang tanan pinaagi kang Kristo. No? Na may moabot ng pagsulay sa imong mga igsoon, apan overcomer may ka mga igsoon, overcomer ta mga igsoon kay mula gyud na mga igsoon panganak ta nga overcomer mga igsoon. No, wala ta tawga sa Dios aron mahimo nga kanang dinaog-daog ni Satanas. Hallelujah. Gihatagan ta gahom sa Dios aron nga makasukol ta sa tanang mga plano ni Satanas, no. Piliro na magud siya sa walay katapusan ug walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. No, walay makapahimulag kanato gikan sa presensya sa Ginoo. Basta lang gid magbalaan lang ta mga igsoon. Likayan nato ang sala, kay ang sala mo'y musangpot nato ngadto sa pagka ngadto sa kalaglagan mga igsoon. Ang sala man gyud mga igsoon mo'y makapahilayo sa imo sa presensya sa Dios. Likayan gid mga igsoon mo na ginatudlo ni pastor. Kay mo mong gitinuod pod. No, mga igsoon mo na nakabutang sa Bible ang pulong sa Dios. No, buhi ug abtik gyud mas hait pa sa espadang duay sulab. Makoreksyonan ka mga igsoon, parang dawaton man gina sa mga anak sa Dios kay nganuman ang mga anak sa Dios manggidawaton sa iyang pulong. Amen. No, ang tao nga dili mamati sa pulong dili iya sa Dios. No? Kung dili ka mamati sa iyang pulong na pamati sa iyang pulong aron nga no makabaton ka kaligon makabaton ka og kanang katubagan sa mga pangutana nganong ang mga anak sa Dios nganong musulti ang taga the Word of God, Spirit and Life nga hayahay, walay sakit, walay problema, daga kwarta mga igsoon. Kay nga naman, ang tanang butang igadugang sa Dios. Mangayo ug bisan unsa pinaagi sa pangalan ni Jesus, ihatag na niya mga igsoon kay matinud-anon siya sa iyang pulong. No, ingon pa gani siya sa iyang pulong nga, ask anything in my name and I will do it. No, I will do it. Inana ang Dios, inana si Jesus. Iyan ang buhaton mga igsoon. Mo nang hayahay ang mga anak sa Dios.
Mo bitaw na nga no salamat sa Ginoo no nga. Oh, nga akong balik ko basa mga igsoon sa Colossus 2 verse 7 nga mga pinagamot og pinatubo diha kaniya og linig-on diha sa pagtuo. Ingon nga niini gitudluan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. Muna makapasalamat ta igsoon tungod sa pulong sa Dios nga ni privilege sa atong kasing-kasing. Amen. No, dili ta matarog sama sa gingon ni ate ganina, dili ta matarog tungod sa pulong sa Ginoo nga ni privilege sa atong kasing-kasing maigsuon. Na dagan mga restohan mga igsuon nga wala ni prevail ang word. Mo na bitaw nga sa diha maabot ang pagsulay sila mo na muundang, no? Mo na maabot ang pagsulay sa iyang kinabuhi, makapangutanon ng Lord ngano man ni Lord manumboy na sa Ginoo ba? Ngano man Lord, ngano man Lord? Ngano inaniman ngano imbis na ngalagad na ngalagad ko ngano inaniman pangutan na imong kagalingon. Nudwara man ang maigsoon, isa distingan ang imong pagtuo maigsoon, or nakasala ba ka? Nudwara yun ang maigsoon, sutaay mong kasing-kasing. Muna, ingon ang pulong sa Ginoo, examine yourself, no? Muna nga, gusto sa Dios nga, gusto manggod sa Ginoo maigsoon nga may sama ta sa iya, Amen. no? Nga balaan manggod ang Dios. Muna gusto sa Dios nga, maglakat pud ta sa pagkabalaan, pagkamatarong. Mahimo nato na mga igsoon, pinaagi ra gyud sa ang word. Kaya nga naman, dili kung atong hunahuna, atong gamiton, atong kaugalingong kusog, di na ito na mahimo mga igsuon. Mo bitaw na nga pinaagi sa balang Espiritu Santo. Ato gina siyang i-acknowledge, no? Siya ang mutabang sa ato ang mga igsuon. Nga maglakat ta diya sa Espirituhanon nga bahin. Maglakat ta sa pagkamatarong pagkabalaan. Kaya siya man gipadala karon dispensation na manggod sa Holy Spirit mga igsuon. Siya na ang nagapanglihok karon. Amen. No? Siya ang nagapanglihok sulod nato alang sa kay muot sa Dios. Muna bitaw nga, kung magtuman ta sa pulong sa Ginoo mga igsuon, kung atong ikinabuhi ang word mga igsuon, hallelujah, no, ilikay ta sa tanan mga katalagman. No, nabasa na hinuon ginako ang katong giingon ni pastor nga, sa pinadayag mga igsuon, hallelujah, ingon ang pulong sa Ginoo, nga tungod kay gibantayan mo man ang akong sulti. Pinadayag, chapter 3, verse 10. Tungod kay gibantayan mo man ang akong sulti sa pagkamay ng tuson, pagabantayan ko ikaw nga mahilikay gikan sa takna sa pagsulay, nga hapit na maabot sa tibok kalibutan, sa pagsulay sa mga nanagpuyo sa yuta. No? Ilikay ta mga igsuon. Muna, yahay kay mga anak sa Dios. No? Nga nagtuo, nagsalig sa pulong sa Dios, nagtuo kang Jesus Christ. No? Kaya naman, dili mo ka madlok, dili ka malisang maigsoon sa dayang moabot ang mga pagsulay diri sa kalibutan. Kaya naman, nasayod ang imong kasing-kasing, nasayod ka nga ilikay ka sa Dios. Muna yang saad mga igsoon. Kaya ginabantayan sa Dios ang iyang pulong nga iyang pagatumanon mga igsoon. No, simple na, muna ginaingon ni Pastor nga, simple na igura ka mo tuo mga igsoon. Nganong dili ka makatuo, mula gina mga igsoon, kay naglakat ka sa 5 senses. Naglakad pa ka sa 5 senses, no? Naadin na yung mga kabalaka, naadin na yung mga problema, si kagunahon sa imong problema, si kagunahon sa imong kabalaka din na, unsa pa ng klase nga mga buhat man as kaaway gud maigsoon. Bungkago na nimo maigsoon, kaya mga igahom maghihatag sa Dios. Kung ikaw Kristohanon ka, igamitan na imong otoridad aron nga ang buhat sa kaaway nga naga pamuhat sa imong kinabuhi, kung imong nabantayan sa imong kinabuhi nga namuhat ang yawa sa imuha, bungkaga mga igsoon kay gihatagan kag otoridad mo bitaw ning gibasa sa atong igsoon. Yes. Si ati ang nilita no nga ingon pa sa pulong sa Ginoo Ephesians 6 verse 11 to 18 no nga atong yung sulubon nato ang armadura gisulod nato mga igsoon no. Muna tungod kang Kristo Jesus, hallelujah. Muna nga bisan unsa mo ang ipana sa yawa sa tuwa sa diha nga naglakat ta sa pagkamatarong mga igsoon, di ta maigo mga igsoon, no? Nganong naigo ka sa pana ni Satanas kay mo na kay gibuhat nga di maayo mga igsoon mo ginay labing tinuod. Muna mangayo ka pasaylo sa Ginoo mga igsoon kay sa diha mangayo ka pasaylo sa Ginoo, pasayloon mayig ka, no? Hiluan kaniya sa tanan natong dili pagkamatarong mo na iyang giingon. Muna nga ang Dios kasaligan man siya nga mo pasaylo, no? Basta lang gid mga igsoon nagi pagsalikway no sa pagpakasala. Isalikway na mga sala din ha no. Kung kaniadto nagapangawat ka, ay na pangawat no. Ay na pangawat mga igsoon kay
Di harap ka na magsugod mga igsoon sa gagmay-gagmay, kuha kag mga ginagmay din na antod sa mudako na mga igsoon. Ay, hindi mong wala- Likay na mga igsoon, labi na nga ikaw Kristohanon ka. Hallelujah. No, likay na mga igsoon, bisan pa man bisan unsang klase nga sala nga imong nabuhat mga igsoon. Hallelujah. Undangin na mga igsoon. Dili buot sa Dios nga malaglag ka. Ang gusto sa Dios nga adto ka sa iyang gingharian. No, hantod nga siya mobalik no sa diri sa kalibutan no. Gusto niya nga makig-uban ta sa iyang gingharian mga igsoon. Muna ang kabubuton sa atong buhi nga Dios. Wala niya buhata ang Ginoo ang tao nga aron maimperno. No, gusto niya nga malangit. Amen. No, kay amahan gud siya. Di pa siya gusto nga ang iyang anak magkalapait. Di pa siya gusto nga ang iyang anak may adto sa kalaglagan. No, kay gugma man gud ang Dios. Mo bitaw nang gipadala bitaw ang mga mensahero, mga magwawali. Bisan kinsa pa nga nagawali din ha mga pastor. Nagipadala niya aron nga makabaton og kamatuoran no, makabalos kamatuoran ang tao. No, kay dili naman no, ang tao no, ang pulong sa Ginoo ni kailap naman sa tibuok kalibutan no. Amen. Apan wala lang ka namati, wala imong gi-reject ang word sa Ginoo nga dapat nimong dawaton. No, tungod kay munay labing kabililhon mga igsoon kay ang pulong sa Ginoo labi pa kabililhon kay sa pure nga bulawan mga Amen. igsoon. Yes. Mo kini maghatod kanimo ngadto sa kadaugan. Mo kini maghatod kanimo ngadto sa kahayahay mga igsoon. Amen. Nganong hayahay ka? Mura gina masabtan mga igsoon sa diyang ikaw na mismo makasinati sa iyang word. No? Lahi man gud mga igsoon nga nagapamati lang ka. Lahi putong imo nang ma-experience iyang word. No? Basta lang, palabay lang ni mo pikas dalong. Muna palabay nimo pikas dalunggan ang pulong sa Ginoo. Di ka kasi nati sa gahom sa Dios. Sa problema, tumba. Abot sa problema. Muna tayo, maundang na dayon, madiskuray na dayon. Dili magpa-correction kay siya na insakto. Hallelujah. Garbo na igsoon. Nabasa na ko igsoon ba sa Old Testament sa 2 Chronicles chapter 26. No, nabasa na ko sa kinabuhi ni Uzziah. Na si Uzziah gituboy siya sa Dios. No, kay gibuhat man niya ang matarong. No, ang maayo at tubangan sa gibuhat niya ang maayo. Amen. Apan niabot ang panahon mga igsoon sa diyang kusgan na kay sa mga igsoon. Niabot kaniya nga kanang kung sa kuan ba nagsalig siya sa iyang kaugalingong kay kusgan na siya. Nagbutbuot na siya igsoon og kanang halad og insinso mga igsoon dito sa nagbutbuot na siya halad og insinso nga dapat unta ang mga pare ra mo sa tawag na mo buhat ana mga igsoon nga maghalad og insinso. So nasuko sa mga kuan sa mga pari sa sacerdote kay gibadlong siya no kay naghalad man siya kuan insinso no dito sa balaan dapit no nga ilang ginaha halaran og insenso no muna nga nasuko siya sa mga pari sa mga sacerdote apan smitin siya sa Ginoo no hampak siya sa Ginoo tungod kay nisupak man siya sa balaod nila no ang gitagan sa Ginoo katungod lamang mura man gid ang pari mga igsoon nga maghalad og insenso mga igsoon muna nga nasuko pagid siya sa mga pari mo nga gihatagan sa sangla mga igsoon gisangla siya no di gid ang mo pagarbong mga igsoon nasuko-suko pa man gud siya ay mo para garbong igsoon kung tudluan ganito mga igsoon koreksyonan ganita patudlo mga igsoon kay mo man ay aron nga makabalo ta ba aron nga kanang magiyahan ta sa pagka matarong mga igsoon, magiyahan ta sa sakto nga dalan nga angay natong subayon mga igsoon. Si Jesus gani iya ganing gipaubos iyang kaugalingon aron nga masking gani kabalo siya nga ang iyahang agian mo ang pagpakamatay nga to sa krus. No, pero nahimo siya masinugtanon diha sa pulong sa Ginoo tungod kay nasayod man siya sa saad sa Ginoo sa iyaha. Nasayod siya sa gisaad sa amahan sa iyaha nga pagabanhawon magi siya. Kay Dios good. No? Banhawon siya, gibanhaw siya sa Dios, no? Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug muna nga mga igsuon nga dili kita angay, wala tay angay kapasigarbo mga igsuon tungod kay mo ka na iyang buhat, no?
Amen. Ang buhat sa Dios no muni ang buhat sa Dios nga gihatagan ta og katungod nga mangayo bisan unsa pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus kay nahimo naman tang anak no. Ang tanang pribilehiyo no muni wala na isabtan sa mga Kristohanon ba daghan mo mga Kristohanon kung mga igsuon na gikan man gihapon ko kanang lain nga church mga igsuon Kristohanon gihapon no apan mo lagi mga igsuon kanang balance ba no wala may sabti bitaw unsa ang pribilehiyo bitaw sa usa ka anak sa Dios mga pwede na ta mangayo bisan unsa pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus ug dili ta maglakat din na sa balance no wala man gyud nakabutang gyud sa Bible nga walk in balance gyud mga igsuon ang nabutang gyud sa pulong sa Ginoo walk in the spirit no Amen. not in the flesh no ang flesh mo ni udnon nga paghunahuna unod-non nga pagbati nga daghan kay kag mga pangipanghunahuna unod nga kanang mga kabalaka mga problema bisan unsa pa man mong hunahuna di mga dili makapalig-on sa imong espiritu nga igsuon mo na ang hunahuna nga kalibutanon no ang gusto sa Dios nga maghunahuna ka sa mga saad kay ang saad sa Dios no makahatag kanimo kalipay Amen. no kay mo man mo dalaganon hantud nga siya mobalik no malipay man katungod kay ang pulong sa Ginoo mo na mulipay sa mga kasing-kasing may igsuon mo gani mo lig-on sa sa panahon nga gikinahanglan no magamit na nimo ang word sa Ginoo no mo bitaw na nga kinahanglan nga ang matagos sa atua no niligunan diha sa pulong sa Dios mo bitaw na nga sa pulong sa Ginoo nga papuy-a nga madagayaon ang pulong sa Dios diha sa kasi ang pulong ni Kristo diha sa kasing-kasing no ipadominar gid siya mga igsuon karon nga dili makaigayon ang yawa og inject sa munahuna kay dihang imong ataga gigayon ang yawa mga igsuon mo na madiskurahe ka mga igsuon mo na mabiya ka sa pagpangalagad sa Ginoo kay di mo nga wa makakasabot wala man gud ni prevail ang pulong sa Ginoo mo nga nabitaw ba nga nibiya sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay wala man ni prevail gud ang pulong sa Ginoo sa iya no balik mo igsuon kay wala man kagitawag aron nga mobiya ka sa iyang sa pagpangalagad kaniya no mo na nga kung nisabtan lang gid ninyo maigsuon bitaw sa kayahay ang pagpangalagad sa Ginoo maigsuon no inyo gid masulti nga to sa mga sa tibuok katawhan labi na karon sa panahon karon nga pandemic no daghan karon ang mga balaka gid mga igsuon labi na gid pinakauna gid ang atong lawas kay ngano man mo lagi na kung sa akon pa ba mo'y puhunan sa matag tao kay kung nagmasakiton naman gud ni mga igsuon di na makatrabaho dili na makabuhat sa mga buluhaton unsa pay angay buhaton niya labi na gid sa pagtrabaho no mo nay kanang gaigo ni Satanas no aron nga dili ka makabuhat sa mga butan nga angay nimong buhaton mo na nga ato ba nakabutang bitaw sa pulong sa Ginoo nga gamitin mo lawas alang sa paghimaya sa Ginoo no nakay panahon na wala kay buhaton sa Sunday pero dili ka mo simba gamitan nimo lawas aron sa pagsimba pagdaig sa paghimaya sa tumboy nga Dios no tanan nga atong buhaton mga igsuon para sa kahimayaan man sa Ginoo dili man para sa tuwa no muna nga atong tinguha man sa atong kasing-kasing matag-usa man siguro ka Kristohano tinguha sa atong kasing-kasing nga mahimot ang Ginoo sa atong kinabuhi hallelujah muna bitaw nga ginatudlog yun sa atong host pastor no unsaon nga hayahay atong kinabuhi way problema way kabalakaw walay sakit no number 1 kanig yung walay sakit mga igsuon kay mga igsuon bisan unsang klaseng sakit bisan pa man allergy mga igsuon wala man ginay luna sa atong kinabuhi mga igsuon kay bisan mo na ako mabantayan mga igsuon bisan ako mga igsuon ang matingala ko mga igsuon sa una ra man sadto matingala ko mga igsuon mukaon ko kanang shrimp mga igsuon bisan unsang klase nga mga kanang seafood gawas lang sa isda no magsakit akong tiyan wala ko sabot nga no dili ko sabot sa akong bati mga igsuon mo na nga bitaw nga sa dihang nakabalo ko sa pulong sa Ginoo mga igsuon the best kay ang Ginoo mga igsuon kaon nakagdaghan mga igsuon kay nakulangan na hallelujah lami gud ang shrimp lami gud ang kanang mga seafood mga igsuon kaon gyud tanga kana mo na kung makaingon ka bang sa tawhanon ay pagkaon na kay magsakit man imong tiyan ay pagkaano ana kay muhubag imong mata bawal man gyapon mig sa akong igsuon mga igsuon bisan ako mama nagasulti sa ako bisan akong papa nga dili man pakanunog ka ng chocolate lagi mga igsuon kay muhubag lagi mo mga mata muna sa una mga igsuon pero salamat yung sa Ginoo mga igsuon lami ba kay ng chocolate hallelujah lami po kay
Lami, no, ang kanang mga gipang bawal sa imo ba, lami ba ang kanang kaunon. Hallelujah. Ay magtuo mga nagsuon nga isultian mo ayo pagkaon na kay kuan bawal na sa imo ha. Ano mo na ayaw. No? Gibalaan na sa Dios, ang tanan. Yes. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Hapit taas kay atong time mga igsuon. Muna nga, kaon mga igsuon kay gihatag man na sa Ginoo sa tuwa, no? Panalangin na mga igsuon, kauno na nato mga igsuon, no? Hayahay ng mga anak sa Dios kay pakanon man kita mga igsoon di man ka ako ang amahan nga dili ta pakanon no Like labi nag nang nagdayeg ka mga igsoon labi na sige pasalamat sa Ginoo pakanon jud ka mga igsoon basta di lang ka magtinapulan hallelujah Amen. no ay pag tinapulan mga igsoon kay ang tapulan dili pakanon hallelujah no salamat sa Ginoo no nga ang Ginoo gusto niya nga kanang buhat ka silang bulahaton mga igsoon. No, wali ka sa pulong sa Ginoo, bisan asa ka paingon, pagdalag trucks. No, ikaw kita ang mga anak sa Dios. No, magdalag trucks mga igsoon, bisan asa ka paingon, dalag trucks aron nga matagan nimo to mga tao nga tanan man gid atong tagaan kayo ang Dios wa may pinalabi. No, depende na nila kung ila bang i-reject din nila dawaton ang trucks, bisan trucks na lang no. So, siya na nila bahala. No, ang Ginoo na mamuhat. No, kay ang Ginoo total nga sayon man ang Ginoo sa tong kasing-kasing nga gusto natong mahimaya siya mahimot siya sa tong kinabuhi muna nga salamat ta sa Ginoo no hallelujah ta sige atong time mga igsoon so no dito lang gid mga igsoon no ang pulong gid sa Ginoo moy paharion gid nato siya nga madagayaon no ang pulong ni Kristo paharion nato siya nga madagayaon sulod sa tong kasing-kasing kay sa diya nga to siyang ipahari sa tong kinabuhi mga igsoon di kita mabalaka mga igsoon di kita mahadlok di kita malisang mga igsoon kay ang Dios nga nagpuyo sulod sa tong kasing-kasing dako siya nga Dios nga nagpuyo sulod sa tong kasing-kasing no Amen. so mag-ampon na ta mga igsoon hallelujah thank you Father God Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lord, salamat kay Father God sa imong mga pulong Ginoo. Yes, Lord. Ngay mo gipadayag sa matag-usa ka namo, Lord. Salamat kay sa imong mga pulong Ginoo nga mo'y nagahatag ka namo kalipay, Lord. Nagahatag namo kalig-on Ginoo nga di kami mabalaka sa bisan unsa, Lord. Kay imong saad Ginoong Dios, Lord. Kanunay man gid oo Ginoong Dios, Lord. O kanunay ka matindanon sa imong mga saad Ginoo. Salamat kay Father God bisan pa man Ginoo sa mga kaigsuunan, Father God, nga naminaw Ginoo. Salamat kay Holy Spirit, Lord, sa imong imong pulong Ginoong Dios, Lord. Dili masakmit ni Satanas in the name of Jesus. Salamat, Lord, kay imong kining gisilyuhan sa imong hamili nga Lord Jesus. Salamat kay Father God nga katong nga pulong Ginoo, magatubo Ginoong Dios, magapanglihok, magapamuhat ug magapamunga Ginoo sa tanan nga namati Ginoong Dios. Ug salamat kay Father God, Holy Spirit, sa pag-remind kanunay sa mga pulong Ginoo nga among nadungog among nga basa Ginoo. Salamat Holy Spirit kay ikaw ang the best nga teacher nga nagatudlo kanunay nagapangulo ka na mo nga tus kaduugan pinagis mga pulong Dios nga imong gipatisok sul sa mga kasing-kasingan. Salamat Father God bisa pa man Ginoo sa paguli Ginoong Dios Lord sa ison Ginoo sa ati Anita Ginoo. Salamat Lord sa divine protection bisa pa man Lord sa paghatod Ginoo. Salamat sa divine protection sa imong hamili nga dugo Lord Jesus. Nagatabon Lord sa mga mulunda nagakural wala hinagiban gipurma nga magmalampuson batok namon ni mga ngabil nga muluyubit batok namon tungod ang pamatarong gikan kanimo Lord Jesus. So, salamat kay Father God bisa pa man Ginoo imo nang gihawanan ang kadalanan Lord. Salamat kay Ginoo sa imong hamili nga dugo Lord Jesus na nagbalaan sa dalan Lord. Safety among pag-adto Ginoo, safety Ginoo ang pagbalik Lord. Salamat kay Father God bisan pa man Ginoo sa tanang listener Ginoo sa The Word of God Spirit and Life sa RPNDSKO Ginoo. Salamat Lord sa divine protection Lord. Salamat kay Ginoo sa pag-bless tanang listener Ginoo sa tanan Ginoong Dios nga staff sa RPNDSKO Lord. Bisa pa man Ginoo sa The Word of God Spirit and Life sa pastor sa tanan Ginoong Dios Lord nga The Word of God Spirit and Life members Ginoo. Salamat sa hayhay nga kinabuhi. Salamat sa victorious life, successful life, prosperous life Ginoo, abundant life Ginoo nga gihatag kanamo Lord. Wala mi nakulangi sa bisan unsa Ginoo kaya imong pulong Ginoo nagaingon Lord nga we are complete in you Lord Jesus. Salamat kay Father God sa tanan-tanan Ginoong Dios Lord. Salamat sa love, sa peace, sa joy Ginoong Dios Lord nga nabatunan sa matag usa ka namo kanulay Lord nga mo kini nagadominar sa among kinabuhi Ginoo. Salamat kay Holy Spirit. Dalaygon ka sa walay katapusan Ginoong Dios. Amo kang balikan sa tanang dungog himaya pagpasalamat in Jesus name. Amen ug amen. Ug maayong gabi sa tanan ug God bless sa tanan no.